Mabakal ko didto. Adi sad may mukhaon og bakal pod na unsa sa pagtuon mo namo. Wala pag-usap. Transformer. Di sad may mukhaon og putaw. Yati makadot kami anak. Magupo ka tong Mukaon ka mo bala. Ang samba tayo sa mga Bala sa pusil. Ikaw matay. Di magi may mukhaon nang bakal ka na bang Bala. Bala. Unsa? Grabe ha. Ko day, di pa maak kag lamok day. Daghang kiglamok. Sus ang Maak. sekreto nga nga di ka duolog lamok day. Ako day di jud duolog lamok. Ikaw bay, gi ko ang lamok. Oh. Ah. Na so ni burot. Dakpa ang lamok. Igdakop nimo lamok. Kuha utin. Oh. Ano man? Na di ay. Kuha patutin. Nya. Aw, igbuhi, human igbuhi na manabi man na silang mga silingan. No ay mo dola tong Albert Kid. Kuhaan mo patutin. Ay, mao di wa juga ko ana bay no. Ingana, sakto jud ka bay. Uy, lamok. Ambot ni mo Bert. Uy, lamok. Uy. Ambot ni mo Bert. Nasa ka na imong mga kayabag. Ah, ang kwartahan na tong amiga nga gikan sa Y Iloilo. Daplini, daplini, Ingin daplinan man. Ay. Dinhi lang kamo pala. Ah, wala, wala. Wa mi magdagpala. Uy. Oh, wala Wa- wa nagpala mi- man. wa mi Yabas mga- ra, yabas ra gid na. Bayabas, Yabas, bayabas. oo. Way pala. Di ka mo kadto. Aw, wala may haw diri no. Wala, wala may daghaw oy. Ako na ang babaw kita. Crocodile mo to. Kasi kato. Crocodile ang gamay. Kato. Ay, kuto na sa kabo. Oh, Ah. kukulay. Hindi ba kamo nagkaon ya? Kasi kuya, kasi kuya. Ay, Ikaw kuno kuya, ikaw. Kuya kuya naman maguwang mo nimo unsa man siya. Napilingon mo gay nakato lang sa Y Iloilo. kuya di ay. O, tino na manghod pa minsan na nako. Ah. Manghod di ay. Uy, gikan man ka sa Y Iloilo no. Panglibre sa diya oy, noon sa man taong kakuha sa nagong kwarta oy. Sige, sige. Mabakal mabakal ko didto. Adi sad may mukhaon og bakal pod na unsa sa pagtuon mo namo. Transformer. Di sad may mukhaon og putaw. Yati makadot kami anak. Magupo ka tong Mukaon ka mo bala. Ang samba tayo sa mga Bala sa pusil. Ikaw matay. Di magi may mukhaon nang bakal ka na bang Bala. Bala. Unsa taon. Sa man Di ta taon. maugmaan. Di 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 maugmaan di magagag usa ka minuto ng bala. Mao gyud. Ang giningon ko, mabakal ko anay. Na, samot. Ah, di sad may Mabakal ko anay didto sa tindahan bala. Na, Di sad may bakal mukhaon og ko anay. anay. Kaya manili na kusog kini mukhaon og anay. Uy, Ay, gahi nang, na nakit, anay. nakita ni nako ato dito ni. Anay ba anak bantay ka ng anay nga nasa mga kahoy? Ay, O dili dili lagi na manili nakita na ko ato. Dili alam nga baboy. Dili po to, dili po to. Anay akong gikaon dito. Lahi po to. Oh, dili Charon, dili. charon to. Oh, chicharon po to. Dili dili mi oy. Ayaw nang unsa man to nimo libre pud kana sa Lollipop gitan mo na ka. lang, lollipop na sa Hindi ka mo makatsindi ha? Hindi, okay ra hindi. Ay, paso. Kindi. Pare, Rice kindi. Pare sila upan, hardi may mabasmo. Okay, lain sa kay puro rice kindi. Dapat unahon sa atong giingon sa mga tong mga apuhan sa apuhan, mukaon dagpan usa mukaog is kindi. Hasalit na Dili tama, pasmo. Di mapasmo kay sa Katong manghimas hindi ha, katong kuan ba katong kanang Hindi bala, ginhambal ko bala sa inyo, mabakal ko anay sa pagkaon. Anay jud nag Mahabal. Lagi nato. Dila duwa ko no. Maghabal. Habal. Habal niya. Dugay na misig habal kamo hinuon. Dugay pag minyo nang mo. Habal niya. Kamo na lang. Ako, wa pa yung kafe na ako kay uya. Bakal ug anay. Ah, sa ato pa na bay kasabot ko bay. Maghabal ko no mo, magdamog bakal ug anay. Mo na timo. Agoy. Di magsilbi oy. Di di na magsilbi oy nya ko. Di ko Anay. makaon na pud uy. Di na siya plano palit guro anay guro nya kay Ay. mabaktin. Nakatsindi ko sa inyo, pero hindi ka na ginahambal ko. Di lagi. Di habal ko no. Uy, namit na ko yung uyab uy. Dugay ra misig habal. Ayaw, ayaw jud pagkabal. Di di ko. Habal ko na niya. Ala, sakto, sakto jud sa tinuod akong ingon Di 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 ko muhabal uy. Di ko. Oh, siguro. Di uy. Ala. Mao din na kuya. Na iya. Mao din. Kaya naghambal ka mo, mabakal ko. Kuya na po. Kuya, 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 mao din. Sana, maro-maro. Buwang gini pa doon. Kuya, hindi bala, hindi. Ako na ako ang ako ang kupo-kupuhan largo ang ana oy. Di na ko nagkupo-kupo. Nga man haw, naghambal ka mo, ana, ya. Kuya lagi. Kuya. Wala lagi. Naghabal ni Ang haw ko no, ang haw oh. Buwang, buwang, buwang. Naghabal. Oh. Ay! Hindi kasi hindi ya. Ang giningon ko. Ano ba yan? Chindi ko ay chindi ha, chindi. Oh. Dili lagi mo mukha og anay. Ah, wala Lollipop ay Wala chindi. ko na lang kanang Di ba mapabakal ka mo? Dili. Te, makadto Ana, ko na lang. sa Bakla siya. Tindahan. Siya ang bakal sa anay sa bala. Okay. Tanaw Tanaw lang, tanaw lang eh. Tanaw taong makatulog. Basin guro mo na kinaon dito sa Ilo, Ah, basin. Iloilo guro. Bakal anay. Oh. Basin. Oh. Or kuha lang gyud siguro na siya laog. Laog kita pakanon mo nang ayan Bakal, ayo. bakal Anay o anay bala. bala. Manana sila Oh, mao sa ni, mga oh. laog. Yan na oh dako na kay Di tanawa. siya mo hatag kay katol iya ulo. Laog gani mo best friend eh. Muslim na kana. May pagkagamay Muslim. ah. Ay, ano man kamo man? Di ko katsindi sa inyo. Ang kuto na ning ato Iloilo. Wala na sa kato, kato. Ay, oh. Hindi na ako magbakal ha. Kal, Aw na po gipang sa nagahi ato. Bakal na haw pag unsa. manglibre manggani kana sa dita mukaon. Oh, gasto. Hambo sa inyo da. Kurawa sa Albert. Ay, oh.